naa na gani kay mga kasakit, naa na gani kay mga gitawag og pait og lisod nga kahimtang nga halos ikamatay nato, ayaw gyud pangutana, Lord ngano man ni ing nahinoon, salamat Ginoo, kani mahimo na sad ko aning importanteng bato. Di ba? Wala mo gaduda sa akong kuan. Ako naka-experience sa kuana sa daghang higayon. Dihay kausa nga pagsugod na kog organize sa among mga batan-on dito among lugar sa Kahugan, ang ni-react yun og nasuko kaayo gani, giwarningan pa ko nga kung ako yung padayonon ilag yung kong patyon tungod sa akong gibuhat nga gi-organize na ko mga batan-on. Nya atong panahon na kuan pa ko si Kanye